Catholic Faith Video Edition Network TV. Lakmay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan. Atong hisgutan na puning pahayag sa Facebook reel ni Mr. Alvin Sanchez. Sayang pagsupak aning atong mga kaparian sa simbahang Katoliko. Atong tanawon, paminawon ang iyahang video. Ang simbahang Katoliko ilang giisip nga ang ilahang pare mao ang amahan ug gitawag nila kini og Father. Usa kini kapasipala diin naghatag og pahinumdom ang balang kasulatan diha sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9. Nga giingon nigto ni Ginoong Hesus nga dili ta magtawag og laing amahan dinhi sa yuta kay ang amahan nga tuara sa langit. Bot pasabot espirituhanong pagtuo, ikaw nga nagtuo nga dunay Dios dinhi sa kalibutan, kana mao'y pasabot ni Ginoong Hesus nganong mutawag man mo og Father sa inyong pare ug diha mo mangumpisal ug diha mo magpaminaw usa kana kasayop kay wala na gisulti sa Biblia nga diha ta mudangot nila sa pagpangumpisal. Kay tungod kay si Ginoong Hesus nagpasidaan na sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9 nagkanayon, dili usab kamo magtawag og amahan kang bisan kinsa dinhi sa yuta kay usara gayud ang inyong amahan, ang amahan nga langit. I hope nga masabtan ninyo ang espirituhanong pagtuo, dili tawhanon nga pagsabot nga mutuo ka og mutuo man ka sa mando sa usa ka pare, usa na siya kasayop nga inyong pagtulunan. Mote na imo niyang pahayag. So atong unahon na tunig tubag kining yang giingon sa iyang video. Ang simbahang Katoliko ilang giisip nga ang ilahang pare mao ang amahan ug gitawag nila kini og Father. Usa kini kapasipala diin naghatag og pahinumdom ang balang kasulatan diha sa Mateo kapitulo 23 bersikulo 9. Nga giingon nigto ni Ginoong Hesus nga dili ta magtawag og laing amahan dinhi sa yuta kay ang amahan nga tuara sa langit. Bot pasabot espirituhanong pagtuo, ikaw nga nagtuo nga dunay Dios dinhi sa kalibutan, kana mao'y pasabot ni Ginoong Hesus nganong mutawag man mo og Father sa inyong pare. O ngano kunong magtawag tag amahan, magtawag tag Father sa ato ang mga kaparian. Nganong tawgon na tog Father ang atong mga kaparian? Una, kaniyang giingon nga ang simbahang Katoliko ilang giisip nga ang ilahang pare mao ang amahan ug gitawag nila kini og Father. Usa kini kapasipala dili na usa ka dako nga pasipala. Kaya nga naman, kung atong ingnon nga pasipala, si San Pablo mismo kay usam jud na kapari, pasipala ditong yang gihimo. O diya atong basahon ang Biblia. Kining Biblia nga The New Testament Pinoy version, ningon ang Roma kapitulo 15 bersikulo 16. Pinili niya ako para maging servant ni Christ Jesus sa mga Gentiles. Ginawa ko ang tungkulin ng isang priest na mag-preach ng magandang balita ng Diyos para maging banal at katanggap-tanggap na upiring ang mga Gentiles sa tulong ng Holy Spirit. Si San Pablo, pare, diba? Now, unsay giingon ni San Pablo sa Biblia? Kay pare man si San Pablo, no? Ingon siya sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 15. Kay bisan pa kun do na moy 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kayang inyong kinabuhi sama diha kang Kristo Hesus, mahimo ako nga inyong amahan pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo. Si San Pablo nahimong amahan sa maayong balita kay siya pare man, therefore tawgon nato siya og Father. Kay ang kining atong mga kaparian mauni ang amahan nato sa maayong balita ug kita na nahimong anak sa Ginoo tungod sa pagdawat nato sa maayong balita nga gisangyaw sa mga kaparian. So kung mo ingon gani na siya nga usa kini kapasipala Hindi nga. sa ato pabuti pasabot si San Pablo diri sa Biblia mo na inooy dakong
nahimong pagpasipala ani. Kini ang iyang gigamit nga naa kuno sa Diya sa Mateo Kapitulo 23 versikulo 9. kinsa mayag buot ipasabot ana mao ang mga Pariseo giingnan ni Kristo ana ang mga Pariseo tanawa sa giingon tong basahon San Mateo 23:9 ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga sa bisan kinsa nga amahan kay usarang inyong amahan nga tuas sa langit. Ang uluhan sa atong gibasa, si Jesus nagpasidaan batok sa mga magtutudlo sa balaod og sa mga Pariseo. Ang giingon ni Kristo nga dili ta pwede magtawag amahan si bisan kinsa diri sa yuta maunig mga Pariseo kay mga Pariseo magpatahod na sila bisan even gani sa merkado, even sa mga public places. Maunay buot ipasabot ni Kristo kay kun ato gining istriktohon pagsabot nga di kita pwede magtawag amahan sa mga pare ay pagnong na lang sa imong papadong munay labing tinuod dia. Now, kaning iyang speaking about of kumpisal, sakramentos kumpisal, yang payag. Wala na gisulti sa Biblia nga diha ta mudangop nila sa pagpangumpisal. Paano masabi? Oh, di ba? Dingon siya nga dili ta pwedeng maminaw sa pare. Pero tan-awang Biblia kung asa ta maminaw sa pastor o sa pare. Diya. Malakyas kapitulo 2 bersikulo 7. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kaala may tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamahanan. Kinsa ang pare base diri sa Biblia nga atong gibasa, sinugo sa Ginoo nga labing gamahanan. Mao na ang labing tinuod dia. Dili pastor ug watay mabasa sa Biblia nga pastor ta magpakisayod kay walay gibutang sa Biblia nga ang mga pastor gitagaan sa Dios ug katungod nga magsangyaw. Karon napay ang gingon speaking about kumpisal lagi. Dili jud kuno pwede mangumpisal sa pare kay wa kuno mabasa sa Biblia. Tanaw na to ning Biblia unsay gingon sa Biblia. Ecclesiastes kapitulo 5 bersikulo 6 ningon. Ayaw itugot nga ang imong mga pulong makaangin kanimo sa pagpagkasala. Busa isugid sa pare sa Dios nga dili mo tuyo ang pagbuhat sa ingon. Unsay giingon sa Biblia regarding aning pare? Diya. Leviticus 16:32. Ang pare nga giduhugan o giordinahan aron magalagad ingon nga pare puli siyang amahan maoy maghimo sa seremonya sa pagpapasasala nga magsulob sa balaang sapot nga lino. Klaro kayo, di ba? Nya dirita sa New Testament. Si Kristo pangulong pare. Hebrehanon kapitulo 3 bersikulo 1 ningon. Mga igsoon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, imuan ninyong panag-ingnan si Jesus, ang apostol o pangulong pare sa pagtuo nga atong gihuptan. Kay pangulong pare man si Kristo, therefore ang iyang sumusunod pare usab. Kay si Kristo pangulo, ang iyang sumusunod pare pero ubos lang sa iyaha og ranggo. Unsay giingon ni Kristo sa mga apostoles? Ingon siya. San Juan kapitulo 20 bersikulo 23. Kon pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kon ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Diba? Ningon sab siya sa laing bahin sa kasulatan. San Mateo kapitulo 6 bersikulo 14. Kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. 15. Apan kon dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Klaro, tinaw, tataw. Gani si San Pablo nga usa ka pare, ningon siya. 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 10. Ang gipasaylo ninyo, gipasaylo ko usab. Kay ang gipasaylo ko, kondo naman ugaling angay kong pasayloon, kana tungod kaninyo sa tubangan ni Kristo. Ya, klaro kang gingon sa Biblia. Si San Pablo mismo namulong na. Si San Santiago ningon siya. Santiago kapitulo 5 bersikulo 16. Busa pag sinugiray kamo sa inyong mga sala, og magampo alang sa usag-usa aron kamong mga ayo. Ang pagampo sa tao nga matarong dakong kaymuan. Busa, klaro kayong Biblia nagisgot about sakramentos kumpisal. Kining giingon niya, Ang simbahang Katoliko ilang giisip nga ang ilahang pare mao ang amahan ug gitawag nila kini og Father. Usa kini kapasipala klaro kayo. Siya na, dili ang atong mga kapahian. Muna magbantay kita niya. Ako si Alvin Sanchez speaking pare. Nga nagpapare-pare, bisag dili pare. God bless!